Nanay, ay, mamaya, mampud. Kung napag-ilis na, kay muo na itong motivation ang paglakaw niya. Labay ha! Asa ka to? Practice ko, Tan. Basketball? Asa si nanay? Tan, si nanay nilakaw na. Nga naman to? Muli to na yun? Di na, Tan. Nilayas to. Dako kay bag dala. Wala siguro to kasabot sa tanduha. Pagtarong to ba? Nara siya mong mutuo ka dili. Basta niingog kong tinuod. Nga, basketball ka. Wala naman si nanay. Wala naman mo trailing. Tan, dili babag nga wala si nanay di natang padayon. Basin day puhon. Mahawd na ta. Iyan natang balikon. Huwag na nang ganas tanan. Duha na lang ta. Tan, para kay nanay sakit siguro kayo. Tungod sa napilding ang sa kalibok. Nanay, ay, mamaya, mampud to. Dari na lang ko. Di na ko mo training. Tan, kung yung anak ka, samot nang di na mo balik si nanay ko ka. Muna pag-ilis na. Kay muo na itong motivation ang paglakaw niya. Hawya na to ay. Padayon ra ay kundang. Gusto man ka kamahawtan. Maning kamot ta. Tan, ilabay bula. Nga naman to? Mualyok ko, Michael Jordan. Sige to. Assist. Michael Jackson. Sige Tan, muhunat ako. Sige to. Ready na. Sige Tan. Labay ha! Tan, kuha ang bula. To. Wala mang bulan ito. Tara, mangulit ta. Mapalit ang tagbagong bula, importante. Nakatraining ta. Tara. Tan? Nalaking bula diri, Tan. Ako. Tara. Nay? To. Nana si nanay. Nakita na ko ang inyong kugi. Sa ato pa, Nay. Ibalik ka. Mubalos ka, Nay. Oh, maong paganda mo kay kitang tulong magdayo. Yes!